Maghiusa kita, pagsimba, pagday nining santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Maayong adlaw sa atong Ginoo mga igsuon. Karon mao ang ikatulong Domingo sa Kwaresma. Sukad pa sa sinubdan ug hangtod karon, nasayod kita kung unsa kamahinungdanon ang tubig dinhi sa atong kaugalingon. Dinhi sa mga pagbasa, masayran ta ang tubig, nagkahulugan kini og kinabuhi. Nabati nato nga si Jesus human nangayog og tubig nga mainom sa babayeng Samarianhon. Siya mihatag sa gasa sa pagtuo aron tagbawon niya ang kauhaw sa pagtuo sa maong babaye ug maangkon niya ang kalayo sa gugmang Diosnon nga maoy matuod nga maghatag sa kinabuhi. Busa kita giawhag o gihagit sa pagdawat sa tubig sa kinabuhi nga mao si Kristo niining atong pagsaulog sa santos nga Eucharistia. Ato nang andamon ang atong kaugalingon alang sa atong pagsaulog niining santos nga Eucharistia. Atong iapil sa atong personal nga intensyon ang mga katuyoan sa atong TV Mas sponsors, benefactors, GCash online and anonymous donors, ang mga intensyon sa atong kaigsuonan na biktima sa mga kalamidad ug sa atong kaigsuonan nga persons deprived of liberty. Ang mga intensyon nga anaan sa inyong TV screen or monitors, ang mga intensyon sa atong production crew ug ang GMA Cebu management and staff. Magsaulog kita sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyong tanan. Mga igsoon, mayong adlaw, anana kita karon sa ikatulong nga Domingo sa ato ang pagpanaw niining panahon sa Kwaresma. Mapasalamaton kita sa daghang mga grasya nga atong nadawat niining ng labay nga mga adlaw ug kanunay kitang mangayo sa grasya pagpadasig sa ato sa Ginoo diya sa atong pagpadayon niining panaw niining panahon sa Kwaresma, pag-andam usab sa atong kasing-kasing sa atong kinabuhi diya sa pagdawat sa gasa sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Dios.
ug aron mahimo kitang andam sa pagsaulog nining santos nga misa, mangayo na kitag pasaylo sa atong mga sala ug atong pangayon usab ang grasya sa pagbago gikan sa atong Ginoong Dios. Nagakumpisal ako sa Dios nga mahan kakang tanan ug kaninyo mga igsoon nga nakalapas ako og dako yamot sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuy ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsoon aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Mag-ampo kita. O Dios, linupdan sa tanang kaluoy ug kaayo, nagtudlo ikaw nga diha sa mga pagpuasa, pag-ampo ug pagbuhat sa kaluoy, ana ang tambal sa mga sala. Dawata kining pag-angkon sa among kaubos ug itugot nga kami nga nangaluya tungod sa pagkasayod sa among mga sala, matabangan unta kanunay tungod sa imong kaluoy. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Hinutlo gikan sa basahon sa Exodo. Apan giuhaw pag-ayo ang mga tao ug nagpagulpol sila kang Moises. Mingon sila, nganong gidala mo man kami gawas sa Ehipto? Aron ba kami ug ang among mga anak ug ang among mga kahayupan mamatay sa kauhaw? Unya nagampo si Moises sa Ginoo. Siya miingon, unsa may akong buhato niining mga tawhana? Hapit na ako batuon nila. Ang Ginoo miingon kang Moises, dad-a ang pipila ka mga kadagkuan sa Israel, ug pag-una kamo sa katawhan. Dad-a ang imong sungkod nga gibunal mo sa suba. Mubarog ako sa imong atubangan dito sa bato sa Sinai. Bunali ang bato, ug mugula ang tubig nga mainom sa mga tao. Gibuhat kini ni Moises atubangan sa mga kadagkuan sa Israel. Kadtong dapita ginganlag pagsulay ug paglalis, kay nakiglalis man ang mga Israelita, ug gisulayan nila ang Ginoo sa ilang pagpangutana. Nagauban ba kanato ang Ginoo? O wala ba? Ang pulong sa Ginoo. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog,
ayaw patigahang inyong mga kasing-kasing. Umari kamo, awitan ta nga malipayon ang Ginoo. Isang tang bato sa atong kaluwasan. Yukbuan ta siya uban sa pasalamat. Awitan ta siya nga malipayon og mga salmo. Umari kamo, manghapa kita sa pagsimba. Mangluod kita at ubangan sa Ginoo nga nagbuhat ka nato. Kay siya man ang atong Dios. O kita ang katawhan nga iyang gidumala, ang kanon nga iyang gitultulan. Hinaot unta nga karon mamati kamo sa iyang tingog. Ayaw tigaha ang inyong mga kasing-kasing. Sama dito sa Meriba, sama sa adlaw ni Masa, dito sa Kamingawan. Diin gisulayan ako sa inyong mga katigulangan. Ila kong gisuta, bisa nakakita sila sa akong mga buhat. Hinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Mga igsuon, sanglit gihimo naman kitang matarong sa Dios, pinaagi sa pagtuo. May panagdait na kita ug ang Dios, pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Pinaagi sa pagtuo, gidala kita niya ngadto sa grasya sa Dios. Diin nagkinabuhi kita karon ug nagmalipayon diha sa paglaom nga makaambit gayud kita sa himaya sa Dios. Kining paglaoma dili gayud mapakyas kay gibubo man sa Dios ang iyang gugma sulod sa atong mga kasing-kasing pinaagi sa Espiritu Santo. Ngagasa sa Dios kanato. Kay sa panahon nga wala pa kitay mahimo, nagpakamatay si Kristo alang sa mga dautan sa panahon nga gipili sa Dios. Malisod sa tao ang pagpakamatay alang sa usa ka taong matarong. Tingalig adunay magpangkamatay alang sa usa ka maayong tawo.
apan gipakita sa Dios kanato ang gidak-on sa iyang paghigugma kanato kaysa makasasala pa kita. Nagpakamatay si Kristo alang kanato. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pinutlogikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Nahiyabot siya sa usa ka lungsod sa Samaria nga ginganlag Sikar, nga dili layo sa yuta sa nga gihatag ni Jacob sa iyang mga anak nga si Jose. Ato dito ang atabay ni Jacob, ug milingkod si Jesus tupad sa atabay, sanglit gikapoy man siya sa panaw. Hapit na kadto modto. Unya nahiyabot ang usa ka babayeng Samarianhon aron pagkalos og tubig. Mingon si Jesus kaniya, "Paim na rako." Ang babaye mitubag, "Hudyo ka ug ako Samarianhon. Busa nganong nangayo ka man kanakog tubig nga mainom?" Si Jesus mitubag, "Kung nasayod kapaunta sa kasa sa Dios o kinsa kining nangayo kanimong tubig, mangayo pagayod kaniya ug hatagan kaniyang tubig nga naghatag sa kinabuhi." "Sir," ang babae mingon, "wala kay timba og lawong mga tabay, asa ka man magkuha ni anang tubiga?" Inatag kining atabaya sa among katigulangan nga si Jacob, ug siya ug iyang mga anak, ingon man ang iyang mga kahayupan, minom gikan niini. Labaw ka ba di ay kang Jacob? Si Jesus mitubag, "Ang moinom niinong tubiga o hawon pag-usab, apan ang moinom sa tubig nga akong ihatag kaniya, dili na gayud o hawon. Kayang tubig nga ihatag ko kaniya, mahimo diha kaniya nga usa ka tuboran nga mohatag og buhig tubig sa kinabuhing walay katapusan." Ang babae mingon, "Sir, hatagi ko ako ni anang tubiga aron dili na ako uhawon ug dili na usab ako moanhi sa pagkalos." Ang babae mingon, "Sir, nagtuo ko nga propeta ka. Ang among mga katigulangan nga Samarianhon nagsimba sa Dios dinhi nining bukira. Apan kamong mga Hudyo nagingon nga ang Jerusalem mao ang dapit diin magsimba kita sa Dios." Si Jesus mingon kaniya, "Babaye, tuuhi ako nga moabot ang panahon nga ang mga tawo dili na magsimba sa Amahan dinhi nining bukira ni sa Jerusalem. Kamong mga Samarianhon wala gayud makaila sa inyong gisimba, apan kaming mga Hudyo nakaila sa among gisimba, kay ang kaluwasan nagikan man sa mga Hudyo. Apan taliabot ang panahon ug karon ania na nga ang matuod nga mga magsimba sa Amahan diha sa espiritu ug sa kamatuoran. Kini sila mao ang mga nagsisimba nga gusto sa Amahan nga mao'y magsimba kaniya. Ang Dios espiritu ug katong magsimba kaniya, kinahanglan magsimba diha sa espiritu ug sa kamatuoran." Mingon kaniya ang babaye, "Nasayod ako nga moanhi ang Mesiyas nga ginganlag Kristo. Inigabot niya, iya kitang sultihan sa tanan." Si Jesus mitubag, "Ako mao siya nga nakigsulti kanimo." Daghan sa mga Samarianhon na niadtong lungsura na nuo kang Jesus, kayang babayi mingon man, "Gisultihan ako niya sa tanan kong nabuhat." Busa sa pagabot sa mga Samarianhon, gihangyo nila si Jesus nga magpabilin uban kanila, ug nagpabilin siya ditong duha ka adlaw. Daghan pagayud ang nanuo kaniya tungod sa iyang gisulti ug giignan nila ang babaye, "Mituo na kami karon
dili tungod sa imong gisulti, kundi dili tungod kay kami mismo nakadungog kaniya, ug nasayod kami nga siya mao kayo ang Mesiyas sa kalibutan. Maisod ko ni Kristo ang Ebanghelyo sa Ginoo. Again, mayong adlaw kanatong tanan. Ang akong pagpaambit no magsugod ko sa ambot lang ko nakatanaw kamo kani salina nga Sound of Music, no? Naikanta dito nga gisulti sa ni Froilan Maria nga kung magtuon ta og pagbasa, musugod kita og ABC, di ba? Nya kung mutuon kita og kanta, musugod kita sa kaning mga choir diri do re mi. Okay? Pero karon mo balik dito sa ABC, kay diri sa atong paminawan nga ebanghelyo karon, magtudlo kanato sa ABC or sa basic kung kinsa gid ay ang Ginoo sa atong kinabuhi. So mao ning tulo ka punto nga ako ang panikaran karon diya sa ato ang lalong nga pagsabot og paila ug kinsa gid ang Ginoo. So letter A, no? Nga ang Ginoo gadawat kanato that God accepts us for who we are. Si Jesus diha sa atong ebanghelyo nakaila sa babaye. Sa atong pang language karon usa ka tan-aw pa lang ni Jesus, no? Na-scan na niyang babae, na CI na niya. Ug nag-background check na siya. Ug nakita niya nga kining babae makasasala gid ni ng babae. But despite that, no, daghan kaayong mga red flags nga gitalikuran ang Ginoo. Una, Hudyo siya ang babae Samarianon. Nya babae ang iyang kaistorya, siya lalaki. Nya bawal gina sa una sa panahon ni Jesus. Nya ikaduha pa, balaan siya nga tao. Apan nakighimamat siya, nakiistorya sa usa ka babae nga makasasala. Apan diha makita nato nga taliwala ni ining pag-ila sa Ginoo kung kinsa siya. Jesus took the initiative not just to talk to the woman but also to ask from her. Nangayo pagid siya og tabang sa babaye. So in the same way, nakaila po ng Ginoo kanato, no? God sees us and God knows our heart. And bisan sa atong mga pagkulang, sa atong mga sala, kinapahinumduman ka nato sa atong ebanghelyo that God accepts us for who and what we are. Monaga, we speak about God's love as a God that is unconditional. Walay ginapangayo nga requirements para ma-earn nato ang gugma sa Ginoo. But that God gives His love to us, no, without conditions and without measure. So hinaot unta na niining panahon sa Kwaresma, no, makita nato or madunggan nato or abrihan nato atong mga kasing-kasing sa mga daghan kay mga istorya nga magpaila sa ato sa Ginoo nga puno sa gugma. Nga hinaot unta nga diha sa atong pagpamati ini mga istorya nga natitay lalong nga pag-ila sa Ginoo nga ato siyang tubagon dili tungod sa atong kahadlo kaniya. Apan kita moduol kaniya tungod kay siya nagpakita sa iyang gugma o kita mutubag diha sa atong pagsalig o paghatag sa atong gugma ngadto kaniya. A response of love that is first given to us is a love and a trust that we give back to Jesus. Apan dili ilang mohunong diha sa acceptance ang ihatag sa Ginoo. But letter B, God blesses us. God knows us. And God knows what is it that we need in our life. Kung nakita po sa Ginoo ang atong pagpaningkamot sa pagbago, no, pagtalikod sa atong mga sala. O tungod ni ini, no, ang Ginoo kabalupod, mupuno sa atong mga panginahanglan o kabalupod siya sa paghatag sa ato og grasya nga makatabang kanato sa atong pagpaningkamot sa pagbago. Ya kita kanunay abri sa pagdawat sa iyang blessing. True blessing is not about the things that we receive in life, no? Kanang mga success, mga riches, fame, but true blessing is about our power that makes us much more closer to God. So, kung sumadako nato, blessing really is about growing in a relationship with God. So when we say God blesses us, God wants us to have a relationship with Him.
ug tungod kay naatay relasyon sa Ginoo, kabalo pud ang Ginoo magpaigo sa iyang grasya sa pagpuno sa atong mga panginahanglan. Ug hinaut unta ni panon sa Kwaresma atong ilahon ang atong mga kauhaw. Sama sa babayi no diha sa iyang pakikimamat kay Jesus, nakita niya nga ang makapuno ra gyud sa iyang kauhaw kining tawo nga midawat kaniya. Muila kaniya nga siya tawo adunay dignidad ug gitagaan siya gigayon nga mapamatayan siya, mapamatian siya. Ug nakita gid niya nga walay makatagbaw sa iyang kauhaw kundili si Kristo ra gyud. Kaya hinaut unta ni panon sa Kwaresma, dili nato mailhan ang atong mga kauhaw. Dili lang nato ihalad sa Ginoo ang atong mga panginahanglan apan mosalig kita. Nga sa tanan nga atong mga gikinahanglan, ang Ginoo ra gyud ang mopuno niini. Ang Ginoo ra gyud ang maghatag sa ato og katagbawan, sa ato ang ginapangita nga kalipay, no? The things that we seek in peace, no? The things that we seek also that makes us less lonely and joyful in life. So let us learn to name our thirsts nga ato po untang makit-an nga si Jesus ra gyud ang makasatisfy sa atoa. But that moves us to letter C. The blessing doesn't stop with us. That's why God is not just a God who blesses us, but He is a God who also calls us to be part of His mission of love. Ang sukdanan sa tinuod nga pakigimamat sa Ginoo makita diha sa ato ang kaandam sa pagpasa sa iyang kaayo. A person who has truly encountered the Lord would always be transformed to be a person for others. A heart moved and transformed by God would always be available to take part in the mission of the gospel. Ang babayi na bag-o ug napuno sa Espiritu sa Ginoo ug gani gipili siya to be the first evangelist of that town despite her reputation. Kita pud unta no mahimong andam usab sa paglihok ug sa pagtabang nga ang kaayo sa Ginoo maghari kanato. Bisan pa makita nato that we are unworthy, but because of God's blessing, God will make us ready to commit ourselves to the call for mission. Dad-o nato kini nga mga pag-ampo nining panahon sa Kwaresma, sama sa babayi nga Samaritanhon, no? We may remember how God accepts us so that we may learn to accept others also in our life, in our communities, that we welcome God's blessing openly so that we become a blessing for others, that we may respond to the call of God so that through us, through our example, through our witness, we may learn to invite others and call them to love and to believe in Jesus. Sana nga, sana all. Shalom. O karon mga igsoon atong baguon ang atong mga pagtuo. Nagatuo ako sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug kang Jesucristo, iyang anak nga bugtong, Ginoo nato, nga gipanampon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Berhen. Isakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay. Sa ikatulong nga adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga mahan, nga makagagahom sa tanan. Ikadito mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa pasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita sa amahan kansang kabubuton maoy kalanon sa iyang bugtong anak sa Jesucristo. Uno sa pagsalig ipadangat nato ang atong mga pangamuyo diha sa pagingon, Ginoo pamatia ang among pangamuyo. Ginoo pamatia ang among pangamuyo.
nga ang simbahan sa iyang pagpadayon sa misyon ni Kristo, buhaton taniya kanunay ang kabubuton sa amahan, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nangulo sa gobyerno kanunay maglantaw alang sa kayuhan sa tanan, magampo kita sa Ginoo. Iya among pangamoy. Nga sa matagdagkong desisyon sa atong kinabuhi, pangintaon nato kanunay ang kabubuton sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatiya ang among pangamoy. Nga mga batan-on magihatagon og malipayong mutubag sa tawag sa Dios alang kanila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatiya ang among pangamoy. Ngay muuntang isipon nga takos mapuslanon alang kanamo nga halandong Teofilo kamumot babayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatiya ang among pangamoy. Nga sa katapusang gutlo sa atong kinabuhi, pilionon ta nato ang Dios kay kita iyaman. Magampo kita sa Ginoo. Pamatiya ang among pangamoy. Langit ng Amahan, gibuhat mo kami alang kanimo. Ikaw ra ang bugtong tubag sa tanan nga among gipangandoy. Hatagi kami sa grasya aron sa kanunay among tumanon ang imong kabubuton. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Maigsoon pagampo kamo aron ang ako kang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa inyong sakripisyo nga sa inyong gamot. Alang sa pagkain kong imalay sa inyong alang sa kapasalanan ng O Ginoo, malukmay unta ikaw niining among sakripisyo, kami na ngagampo nga pasayloon nimo sa among mga sala, maningkamot unta sa pagpasaylo usab sa mga sala sa among mga igsuon. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Ibayong inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, tunhay nga Dios ug makagagahom sa tanan.
Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay samtang nangayo siya og tubig nga mainom gikan sa babayeng Samarianhon, mihatag usab kaniya sa gasa sa pagtuo. Sa ingon iyang gitagbaw ang kauhaw sa pagtuo sa babayi aron mahaling diha kaniya ang kalayo sa gugmang Diosnon. Busa nagapasalamat usab kami kanimo ug uban sa imong kagahuman ug sa mga anghel nagaingon kami sa pagdayi. Santos gayud ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug bingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug mingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa atong pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ng pagabanaw ni Jesucristo, nagahalat kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay mo kaming giisip nga angayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Imo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, makahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo ang mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo, sa tanang mga pari, mga relyoso o imong mga laiko. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluoy kaming tanan, himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni usan sa iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak.
Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nga na kanimo makagagawang nga mahan. Diya sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. O karon puno sa pagsalig atong tawagon ang atong Dios nga amahan ug atong gamiton ang mga pag-ampo nga gitudlo sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dawtan, hatagi kami sa kalinaw niining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, may layo sa tanang kasamok o kabalaka, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, naging ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw nga buyog hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Pakitatang timaan sa atong panaginigsoonay. Peace be with you.
Mga igsoon, kini mong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang ginapit alang sa panihapon sa Ginoo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Mag-ampo kita.
Nakadawat kami sa pagsalik sa kaluwasan tayon ug nabuhong kami ania sa yuta sa pan nga langit nun. Naghangyo kami kanimo Ginoo nga kining among gihimo pinaagi niining sakramento matuman unta pinaagi sa buhat dinhi sa among kinabuhi. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ug niining tungura akong gihangyo ang kung naay mga miyembro sa banay nga nagtan-aw karon no sa ato ang live TV Mass nga kung naay mga parte sa inyong lawas nga nagmasakit no or naay masakiton, please touch it as we pray kining atong pag-ampo alang sa mga masakiton. Langit nung Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus aron itudlo ang bertud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton, hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos, ug nga ang iyang kasakit naiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buyog hari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsuon, sa ngalan sa akong mga kaubanang madre sa Daughters of St. Paul, akong kinasingkasing nga pasalamat ngadto sa ating Mass Presider karon, kang Reverend Father Eric Seven Cruz, CSSR, Redemptorist Church, Cebu City. Kinasingkasing usab nga pasalamat ngadto sa atong mga lectors gikan sa Blessed Sacrament Parish, Cebu City. Sa atong choir, San Jose Choral, gikan sa St. Joseph Parish, Tabunok, Talisay City. Ug sa atong prayer group, Couples for Christ, Talisay Chapter, Talisay City. Among way kinutubang pasalamat ngadto sa atong TV Mass sponsors, benefactors, GCash, online and anonymous donors, sa ila o sa inyong kamanggihatagon, ug makanunayong suporta aron makapadayon kita sa pagdala ni ining santos nga misa sa telebisyon ngadto sa atong mga kaigsuonan nga dili makahimo sa pagsimba tungod sa mga kakulian sa panglawas ug uban pang mga hinungdan o alang ni adtong buot nga magpadala sa ilang hinabang o love offerings agig suporta ni ining misa sa telebisyon ana agihapon sa inyong screen ang atong account name, account number ug ang GCash number. Daghan kaayong salamat. God bless you. Ang Ginoo mag-amping kaninyo sa kanunay. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ug manalangin unta kaninyong atong makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dadaw kanunay paambit ang gugma ug kalinaw ni Kristo ngadto sa uban.
Plant the seed of faith to your kids through our selection of children's books. Get updated with the latest encyclicals and deepen your knowledge on apostolic letters. We have Bibles in Bisaya and English. We have different books and reading materials to help you nourish your Catholic faith, published by our sisters at Pauline's Publishing House. You can find various prayer books, a guide for Hour of Adoration, novenas, devotionals, Lives of Saints, and many others. We have imported books written by acclaimed Catholic theologians such as Scott Hahn, and we have resources about Catholicism and church history. There are reading materials in Bisaya such as Biblia sa Kristohanong Katilingban, Ang Kalipay sa Pagkakatoliko, Katesismo, Pamalandong sa Bag-ong Dalan sa Krus, Giya sa Pagkumpisal, ang Pagrosaryo. We have books on homiletics, liturgy, catechism, spiritual direction, biblical, theology, philosophy, family life, books for teens, and various inspirational books. Contemplate the life of Jesus with Mary as you pray with these rosaries. We have religious articles for your homes, offices, vehicles, and many others. There are candles, candle holders, incense, charcoal, rechargeable candles, religious statues, and posters. Sacred vessels, mass wine, hosts, and many others. And do you know that we also have a chapel that connects to the media center? So not only are you able to get materials for your spiritual needs, you can have time with Jesus and pray. So come and visit us at Pauline's Media Center Cebu, number 34 Osmeña Boulevard, Sambag 2, Cebu City. See you and God bless you! Pauline's, at the service of gospel and culture. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are a part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of your creation. We have not been good stewards of nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in the increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threats of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen.